everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Panglayas mo! Layas! Ay, igo ka, Layla? Angas ka. Agoy, igo ka ngingiw. Nagawag niya kong baos ni mo! Nasunggo ka ngingiw. Ilogong akong ilog! Silbahis ka! Rexon! Rexon, balik sa sod! Rexon, may kimigawas ka! Nakailagan ako? Kinsam ka? Rexon, love! Mamahik na sa sod! Rexon, nanawa naman ka magkailan ako! Dong Rexon, naunsa man ka? Kinsaman mo? Nako! Rexon, manood na ta! Bisaad ka na ako nga magpakasal na ta! Ayaw na ni Kusma! Rexon, nasa may ditabo ni mo! Nanawa naman ka magkailan ako! Ha? Tinuod ang akong gisulti. Wa ko makailan ninyo. Ano? Panglayas na mo! Rexon! Sir Diggs, nakakita ka? Si Rexon to, di ba? Uday, Rexon! nakakita gyud ko. Misigag yun ang akong mga mata nga nagtutok ni Rexon. Siya ang magyuto. Naunsa man to siya. Ano nga naman siya magkailan ako, Sir Diggs? Kada ko imposible nga wa siya magkaila ka ni mo, day. Ang ako lang tingaling na drama lang siya. Ha? Dili ni mahimo! Rexon! Abihin ni puntahan! Magsulti ta! Rexon! Rexon! Abihin ni Diggs! Magsulti ta! Rexon! Kinsam ginabuyan niya. Nganong nakailaman siya nako? Ato siyang kaaway sa negosyo, Rexon. O gusto ka niyang tintalon. Gusto ka niyang ilogon, gikan ako. Unsa? Mo nang gusto niya buhaton. O Rexon, Pero siya man tong babae nga misang pitsab nako sa ubos sa veranda. o siya to, Rexon. Sa ako nang giingon. Gusto ka niyang ilogon, gikan ako. Maayo gani kay ako ginang imong gipili. Ha? Lain na ni Rexon, Sir Digsoy. Wala naman ko niya ila. Tambag na ko yung kalma lang una rin, ha? Di lang yun na nato siya pikihon. Kaya ako sab, ni aksyon o kalain ang akong utok. Galibog ako. Nga nagyug ka nga nakahimo mas Rexon sa wa pag iladi, Laylay. May balik na gisa si Rexon gabi na, Sir Diggs. Okay, mauna, pero galibog. Dili. Mamauli lang ko na ta. Dili mahimo. Oy, Inday! Asa ka, Layla, oy! Layla! Naunsa naman, milipot siya sa luyo. Agoy, mutunga sa masagka to sa luyo sa bahay nila ni Venus. Wana, mulis nga nasabding ilong ko sa pagtungas dito. Day, Layla! Inday! Balik na rin, Inday, oy! Layla! Inday, maloy, taong kaning tiguang, Inday. Huwat ako! Nahilo mo siya sa gawas. Oh, syaro naman sab kung dili siya mauwaw. Ngawa ni mo siya ilha. Uy, nagdugo ang imong... Ilong. Oh, nagdugong akong ilong sa pagsagpa ni... Itong salbahis ka babay. Kinsa yangan? Ni kinsa? Sa babae. Rexon, kalimti na naguto mga panuway. Nagsamok-samok lang sila sa tong kinabuhi. Pero, naghilak siya. Maayo kayo mo dag inartista tong bayhana, Rexon. Busa kalimti na siya. Okay? Naluoy man ko sa babae, Venus. No. Dili ka ang yung maluoy niya. Dili! Rexon, love, ayaw taon pagbatod og kaluoy sa itong mga kaaway. Kaatbang ta sila sa negosyo. Ato sila kakompetensya, Rexon. Busa ayaw gid pa datong bayhana nagkasabot ka.
naman sila nawag. Si Bimbo. Dinhi ka na sa sala, ha? Hello, Bimbo? Hello, Venus. Anong dugay mo ko namang natubag? Nagkakubot ni karon diri sa bay. O siya? O ga naman? Namugos kat nga musod sa bay si Layla. Aron makigsulti kang Rexon. O siya? Bibalik ko na si Layla. O laki, may balik siya. Og nakita na bagay siya ni Rexon. O siya? Nagkatubangan na gid sila? Oo. Maayo na lang gani. Kay wa gyud makaila si Rexon kang Layla. Kung mao ka na, nahibaw na to si Layla nga na amnesia si Rickson. Ambot lang ka ato. Ang ako rin na hinumduman. Nga nangutana ra si Rexon kung kinsa sila si Layla. Mao ba? Dili ni mahimo. Dili mahimo inan ko ining Rexon. Mangin artista naman nun siya. Nga siya kailan ako. Kinala ako ni Klaro. Kung wala bagay siya gusto na ako. Kinala mahuman ni Uy. Layla! Ari lang ko sa bus. Nagluwa? Sakit na sa nagluwa. Sir Dix! Doon na lang yun ko sa tuwa sa veranda nila, Sir Dix. Anan lang ka diha. May tubog gawa sa Rexon diha. Laaya ni Rexon, Uy. Kalit mo lang kalami. Kinala magkasulti gud mi. Naunsa naman. Nga no magikutaw si Rickson, nga wa naman makaila na mo. Hinampak. Wa na. Nag-check up na nga kung secret love. Hello? Ma'am? Ikaw ni? Ako kidedigoy. Ako ni. Oh, Naunsa naman mo diha? Unsa na may nahitabo, ha? gubot pas lukot ang nahitabo, ma'am. Unsa? Nga naman lagi. Unsa man, nagkasultigit sila si Layla ug Rexon? Nagkita ba sila? Nakita na gyud mo si Rickson, ma'am. Pero, pastilan, dunay dakong hitabo. Unsa? Unsa ka nahitabo, digoy? Ma'am, askang libuga. Usaw tao ni pagkaunsa nga wa naman mi ilhan ni Rickson. Unsa? Wa na siya mo ilan ninyo? Mauna, hangtod si Layla, wa na niya ilha. Unsa may nahitabo niya? Ninagi ko tungod sa veranda. Mayon ta kung magawas veranda, Sir Rexon. Kinala magkasulti mi tarong, Uy. Lain gini kong pamati da. Ngawa ko ni tagda. Kinahanglang imo gid nga pasabot og maayo si Rickson. Kung kinsa na si Layla. Mo ni akong paningkamutan. Nga makalimot gid siya sa hingpit kang Layla. Sagdi lang, tabangan ti ka. Mubalik ko diha. Magsabot ag maayo. Sige, bye, Venus. Bye, Bimbo. Ay, saan magkanin ako, ha? Oh, uy, Sir Rexon, wala na siyang galikuran kanina. Hain, magkabay mo, Sir Rexon! Kilang ko maglihok kinis ako na imutangan. Niid lang ko. Rexon! Ayaw pagawa sa akin, burang mauwan ni! Tingog to ni Venus. Ari na ko sa gawas. Si Rexon, gawas na sa veranda. Nara siya. Magkasulti na gid mi. Rexon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!